Oh, mga untan ninyo, mga untan ninyo. Oh, mga kang suda, no? Maslo ka nagsaka ni. So, kasurang balat na ikan, tiplahan. Ano yun lagi? Ang hirap na refilit na. Ano mga kutsara ni Dre? Gulang lagi ng iba. Sa laod ba? Sa? Wala mo na diha. Loud gani na. Loud lagi na. Ah, salamat Ginoo ni tak na sa kautor ikaw ang tinubdan inter mga mga panalangin sa grasya na kang sinusuban. Kini among pagkakanon kay mga tagdugan ka basko kila sa mga lawas Ginoo. Salamat. Amen. Amen. Na. Pero nga parang balat. Sa kapaning bugas gidala kan di ma? Mag! Palit ay. Ha? Si Hasmin. Hasmin Rice. Mak, mabungi jud ka nang kalaki ni moron ba? Sobra. Pagpagyan mo din. Para ni ba yun? Di, tas mo oras mo Ah. saka. Kalami. Tay, so ka no? Parat. Parat. Ah! Dulog dagat. Layog dagat. Balat doon na agad para tadaan. Dasinan ako tungod kutsara. Bicinan naman ya. Masik sarapan. Ah. Ah. Me. Para agad ang ba? Mak, kunya na ka, Mak? Panghinaw na, Mak, ke. Mak! Dako ko itong tihi ani ay pa mga una. Unya na dong, unya na. Butang na din, butang. Mga unsa dan. Meron magsiling-siling ay marar mapug. Ano? Dagan ka, tahilis ro. Ba. Mak! Urutan to ba? Wala na pahilis. Pasak sila ito otro makbe. Mas lapin. Nawala mo lupot. Kau. Awa dugay kita mo kaon. Ano sili? Di ka lang ha. Kau sini. Ay, gaya ko gamo. Jangan silapin dong. Dia lingkod dia. Dia boleh. Di ba? Pasan. Sebagai pada tu. Makahalang sini deh. Putih kalang, halang ngod. Karena kan sini, halang. Ano yun? Ayo. Naikil ka dugay-dugay to, wala ko pilih.